sulod sa kagarian sa langit. Magkasulod ba sila? Pero lison. Daghan kag sacrifice. Mao ka lang makisunan. So, minimong ingrian sa itong Ginoong Kristo, dili daghang dato ang makasulod. Kaya kung doon naman ang mga dato, mga anunahan ang makasulod dini, maglisod yun sila. Okay. So, kini mo na Iglesia kanus kalibutan, dili kina pa, okay, daghang mga dato, dili kasulod. Sayon naman mo sulod sa mga dato, pero sa kang Kristo, ngay ingrian, maglisod yun ang dato, magsulod. Sulod, kini ingrian sa itong Ginoong Kristo, dili nini kalibutan na. Wa magsaad ang atong Ginoo nga magtukod sa gingharian dili sa kalibutan. Pili mo ipamugo sa uban, doon ba ni Church of Christ nga magtukod yung Kurus Kristo gingharian dili sa kalibutan? Gingdalam ito sila sa atong Ginoo nga ang akong gingharian dili niining kalibutan na. So ayaw pagdamha nga ang atong Ginoo magtukod yung gingharian dili sa kalibutan. Pero kini kalibutan, abot dili ang teritoryo sa atong Ginoo Jesus Kristo. Ang gingharian niya, langit doon, pero ang teritoryo, sakop ang kalimutan kay matod sa itong Ginoo. All authority, all power, all dominion is given unto me in heaven and on earth. Bawa ka na mga idola na. Yang yawa gusto mo ambit. Iangko niya nga. Iangko ni kalimutan. Dayon. Jesus' final words on earth, mga idola. Dayong kamatay sa itong Ginoo. Alay, kamatay. What I mean? Dayong ascend sa itong Ginoo dito sa langit. Ang katapusan niyang pulong. Gagihigutan. Mahitungod siyang ingarihan. Ato mabasa sa buhat 1:3. Tapos sa iyang pag-antos, kanila may pakita siya nga buhin. Pinagi sa daghang pagkamatuhod, nga nagpakita ngadto kanila, sulod sa kapatan kadlaw. O nagsulti kanila, mahitungod sa kingharian.